Mayong adlaw kanatong tanan, dira sa kinyong Bisayang Maestro Bon, mampit sa iyahang sinayawan. Sinayawan. Dugay ulo ka sayaw pero sulayan ako ron og kaya pa ba sa ako ang mga lawas. Okay. Pero kaya ato sayaw ron magdepende sa klaseng tao, no? Ang sayaw nga ato ang ako ipaambit ni ron kanang cha-cha-cha or cha-cha dito sa Pilipinas, pero internationally it's called cha-cha-cha. Okay? Pero kani siya mahitabo pag naibayli-bayli, no? Pag bayli-bayli. Pag unahon nato ang sayaw sa mga kapitan ug konsihal, kung sa ilang sinayawan. Okay? Pag cha-cha-cha, kapitan gani ug konsihal mo na ilang sinayawan. Ana, cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha-cha, ana. Og binatanon nya dance instructor lami kay nagpurma na ana na o cha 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 ana nagpurma. Pero og mga nakainom nagtuba kanang mga nakainom nagtuba mo na ilang sinatya ana cha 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 ilikot cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Ilikot cha-cha-cha. Anak. Katong na yung mga nakainom na sobraan o niya na itupak gamay sa ulo, muna ilang sinayawan. Anak. Anak. Anak ba? Oh, wala yung mga sinayawan, anak. O makatong mga batanon nga kanabang feeling kay nila nga lamig jud kay sila musayog cha-cha sa ilalom sa kalubihan, okay, taliwala sa kawayanan, okay? Muna siya sinayawan, anak. Ako dyan ay tuyok. Anak na siya. So, mga kaigsunan, mura pa rin akong gipambit ninyo karon nga chat siya sa ilalom sa kalubihan, sa tiwala sa kawayanan. Okay? So, mura na siya ipaambit, no? Balag di mo makatawa. Kung nakatawa po diha, basta mo na itong mga obserbansa na mga panahon nga uso pa na yung mga bayli-bayli. Na kanaganing kadaghanan, hitabo sa among panahon, daghan pa kayong lamisa sa baylihan. Dahil kayo mga lamisa. Kabalo mo dahil ang lamisa. Kaya wala pa yung red horse. Ang uso pa ito, mistisa. Naabtan pa dyan ako na, bata pa kayo ko, naana mga lamisa sa gawas, sa baylihan. Unya, na dito yung mga baso o mga pitcher. Kaya i-mix nila ang beer, bino, o soft drinks. Kaya mistisa. Kaya mo muna yung usos mga batanon para tipid na maigo ka pa. Usa manulod sa baylihan. Muna sa unang mga panahon, kana musulod ganig baylihan nagalas 10, nagalas 11 na kay manginom sa daas gawas. Unya man na yung mga panahon nga ako lingkuran sa kinihingal ko. Gani mga panahon muna yung mga panahon nga ang mga kababayan, mga kababaian ug mga kalalakihan matagaag pabor, ma-equal ng tanan. Kay sa ato na ibalon wala man po'y bayli nga mahitabo og kanang buntag. Kadaghanan sa mga bayli magabi idyo na gituyo po na sa Ginoo. Kay ngano, ug mabuntag manggod ug mahayag manggod ang bayli, muna'y mahitabo. Daghang dili mabira inig sweet. Or daghan pong dili kabira inig sweet. Kay balo mo ngano. Diba? Mas lami man tong gabi, unya na yung mga suga-suga, mga lights kay makapamulbos ra kagamay, muputi na kas pananaw. No? Unya makasulog kag lami kayo, siksi kayo. So nya kaning mga laki kay nakainom magmistisa. Nya mangita man ang mga bayi nga mabira inig sweet. Kay lami na kay music, no? Nya pagtuyok-tuyok ana pak, musigla ka kagamay didto kay nakakudjik ka or nakaperla kag sabon. Una no? Di muaginod na ng laki ana, muduli mo og mabira ka. Nya ikaw pang babae kay mahinin-hinin pug ka, anak pug panyo pak, nya namulbos ko ka. No? So may chance kang mabira. Kami pong mga walay barong mga lalaki, hayag po ng bayli po, magpadulong po misbahi,
gapanglingiw na ning bayi, unya mi na ay mangi ko mo gawas ko dahan pa sangil. Kay pagano niya ako, sus Ginoo mo Junoy mo bira na ko ron pait kayo. Pusik akong pagpamaili. Ibayad kog 20 unya birahon ko aning hitsura. Pait. Mo nang gituyo ng Ginoo. Nga ang baile mahitabo gabi. Ingon ana na siya. No? Muna siya gituyo nas Ginoo aron mapatas tanan. Unya kani malaki na ba pag makainom da sus, guwapa na jud tanan. Guwapa. Unya kita na malaki di ba? Malaki nang andoy man jud na makitag patsadaon, nga seksihon ug mga lamion nga mga babae, no? Unya kay sa una baile manulod man jud tanan, kay para jud makit-an, no? O mahibalag nila to ilang mga nagustuhan. Kay karon di naman magtiksanay naman laman, no? Di naman ulod og bailehan. Sa una, sus, magsapatos ning mga mamaili. Naka-jacket, pangbaat pas mga hawak, din chat-chat-cha, mo disco pa paling lamia. Ilang paminaw. Di mga lalaki po parang kursunada pong mudiskarte, manginom daag mistisa sa gawas. Usa manulod. Di dito na, sugod na, og sightseeing, sightseeing na. Mangita na, og kinsa ilahang pwedeng birahon, inig sweet, or sugdan sa chat-chat-cha, o sugdan sa disco-disco, unya inig change sa music, nga mo sweet na music, inig dalagan sa babae, kaya na mo na sa una manalagan, muna anak ng mga tao, ng mga babae sa kabukiran, sa mga kabaryuhan sa una, kaning mailita, magsulok-sulok pa gani, no? Kaning motor, kay dili maigo, kay tuluray motor, nya unsi mi kabuok, ibili ning motor, magdalalag sulok. Oh, inig mahitabo na, change sa music, mudalagan ng babae, ay muhaway din laki, sayo sa ta, sweet sa ta. Dito na lang, magbirahanay, magbukdanay sa sulod sa bailihan, no? Maglikayanay, oh, kay sawan, agatong iyahang naibgan, iyahang ganahan, nga mubira niya, tuwa mas lain po di bira. Nang ending, mahuman na lang baile, wala siya nakabira niya. So, parang di po mausik ang niyang ibayad, no? Alam mo, pabira na lang. Kung lain, wala na choice. Kaya sao, na ilahang gigusto, ang ilang giganahan, tuwa masalain. Mo po na ipait sa bailihan. O magpaulit ta, nga, mura sa gyapong manawong atong kuyog, atong gyapong silingan. Lamit po siguro tong inigpauli ni mong nasa inihatod nimo, di ba? Sa ilalom sa nagsigang bulan, nga hayag kay bulan, imuagi mo og mga kalubihan, imuagi mo og mga kasagingan, no? No? Nya mulingkod-lingkod mo dito, nya kung wala kay kauban, kung ang imong kauban mahimor gyapon silingan pagpauli nimo, iniglakaw nimo ang dalan, paspas kayo. Pero na kay kuyog, nailain nga kuyog kunya. Samot paganahan ka nang mukuyog, muhatod, sus kung dugaya nimo maabot sa inyong balay, maginahinay jud ka naglaka, maginahinay jud ka nagtikang, kay yawat na lang, no? Sus Ginoo, at least maka first base, maka second base, maka third base, no? Bahalag hak-haks lubira. bahalag daon saging ra. Or na mga lukay des daplin, manglingkod jud ta. Never mind na ng mga tae diyan bilin sa karabaw ug baka ugma na may balan ugma na nimo na masimutan ang baho ana. Kaya ang baho pa jud sa perfume sa imong kuyog way muang mahinumduman. Agig paita. No, wa jud ko ka experience ana. Wala jud ko ana kay good boy jud ko. Bole jud ko sa iyo sa amuha. No, alas 7 matulog na ko, mga G na ko anak. Wala jud ko lang laag-laag. So mga nakailan ako, sulti na sila jud ko anong pamaili. Charing. Pero sadya to sa unang panahon. Lamit kayo ang siya experience sa unang mga panahon, no? Kalampatan ng patabata pata. And nag-college na ta, na may mga cellphone, na may nagka-social na ang mga diskuhan, social na nya sa mga kabaryuhan tawon, mga sa bukiran, mga bailihan, no, manulod, magchinilas na lang, karong mga panahon na magtiksa na lang, ato na nas daplin, nya makitaan ka kanang sa una, magpapurma, magpagwapa nas daplin, pero karon magsiga mga cellphone na, wala nakita kayo ang bailihan. Wala nakita kayo ang bailihan. Gawas mag-imbitar kag banda, imbitar kag mga stand-up comedian, usa pa mo sadya og balik ang bailihan. So katong mga experience sa mga batang 90s, no? Atong mga gipanganak diha og 90s, sa mga atong mga kaedad, no? Mga 80s, 90s, 2000 nga nag-experience pa nimi yung aning klase nga baile. Lami kay itong mga feeling. Kay effort jud kayo ang mga lalaki atong panahon. Effort jud kayo mga babae. Karon, wa na. Puro na lang po sa Facebook, no?
Kami sa una, butan yun kayo ni Chari. So, muna to ako ipambit ninyo guys, ha, lingaw-lingaw ron kay kikag mo nagluto niya, pawala rapod sa stress, sa kapoy. Ako ra ipambit ninyo ng mga istorya nga mga pasiyaw nga naapod tayo mga napulot nga leksyon, no? Kay mo man mo mga na-experience mga niaging mga katuigan, wala na na-experience sa mga kabatanunan karon. So, dahil kay salamat. Wala na ni. Ako ra jud ipambit, ayop na enjoy ra pud mo pagtan-aw ninyo Bisayang Maestro Bon, nga ipambit sa ginagmay niyang entertain, pag-entertain lang ninyo o pagpaambit sa mga experience sa mga niaging panahon. So katong mga relate ani, i-share na ninyo ning video, ha? I-share na ninyo o ikalimot og subscribe na sa akong channel og ay nagkalimot og pislit anang bell icon diha. Daghang kay salamat yung pagpaminaw, amping mong tanan kinila inyong Bisayang Maestro Bon. Magayon ka rinyo. See you in my next video. Keep safe everyone. Bye-bye.